Temporaryong naundan ang road clearing operation sa barangay sa Cagayan de Oro City human dunay residente nga wala mitugot nga gubaon ang iyang istruktura. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sanglit na humana ang road clearing operation sa National ug City Road sa Cagayan de Oro City. Gitutukan karon ang pagpahapsay sa mga barangay road sa syudad. Apan dinhi sa barangay Tamblon, temporaryong naundang ang operasyon human nga dunay residenteng mibabag sa pagguba siyang istruktura. Samtang ang ubang mga residente, voluntaryong mibungkag na sa ilang mga istruktura. Taod-taod, miabot ang abogado sa residente o gihinabi ang mga opisyal sa barangay. Na may possibility, attorney, nga moingon ang kuan nga we are still on the process. So kung pwede, attorney. Basta, kani siya, temado ni mo, we respect your signature. Sigun sa barangay nga ilang tumanon ang kasabutan, sanglit among istruktura na lang kuno ang gihulat nga mabungkag aron matiwas na ang pagpasemento sa dalan. Na may nahitabo nga memorandum o circular from DLG nga i-clear ang roads. So atong gituman pod. So atong gitagaan pod ilang hangyo katong 15 days. Kung dili matuman, ang i-authorize nilang barangay nga mo clear na gyud. Nanawagan sab ang City Road Clearing Team ngadto sa mga Cagayanon nga motuman sa balaod. Kooperasyon ng pagsabot lang yun sa tanan. Lagi, dili pa sabot nga naay cut off lang ang DILG, maghunong taani kay. Again, ang City Government of Cagayan de Oro, ubos ni Mayor Moreno, we've been doing this as early as 2013 pa sa itong hapsay nga dalan nga programa. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.